Buyag mo ka ba? Nanapunta diri sa atong mga manok kay atong ihatag sa inyo ang akong sikreto para maka-income ta sa pagpamuhig manok. Kay dili pwede na muhi lang tag manok na dili ta mo maka kwarta. Kinahanglan gayud natay kwarta ni ana guys. Kay sayang nga atong mga gipakaon ni ana kung malkansi ta para ang iyong pagpamuhi na dili malkansi mao ni atong buhaton. Kinahanglan natay market guys, natay mabaligyaan sa atong mga buhing manok. Kay kung walay mabaligyaan dili na ta magpadayon no, kay ay kapoy pagpamuhi human wa tay maando sa atong mga buhi, undang na ni ana. Kung pangkonsumo lang nimo sa pangadlaw-adlaw kanang ingon pa nato pangsudan lang, pwede na siya. Bisag isa lang kahinangkan pwede na siya. Pero kung mamuhi gayud ka na pwede nato ibaligya ug way mo palit ayaw na lang mo og padayon. Mo ni guys ang akong gibuhat guys ha. Mo nang ako karon kay siyempre dili magayud nato dayon na ma-dispose ng atong mga manok, ayaw og buhig daghan. Kinahanglan una makit-an nimo kung kana ba imong mga buhi imo ba na siyang mabaligya tanan. Mo na akong mga gipambuhat guys no. Karon dili ingon na dungan ang atong pagpaitlog sa atong mga inahan. Natay nang itlog diha isa ka inahan. Ingon pa nato murag nailat ang nila no. Kinay nang itlog man karon na na may soderia. Human na po tay mga bayong-bayong na. Mao na siya guys ang atong kuan. Human na po uban natong mga hinangkan diha mga dumalaga. Ato gayud na siyang ikulong una. Ayaw na paitlogan nimo guys kay sus kung dili na nimo na siya makulong human daghan kay mapiso, human di nimo kaya pakanon, human daghan kay mga piso na, human dili di nimo na siya mabaligya tanan, wala gihapon ka, wala dili na siya maayo kay imong mga buhi dili siya mabaligya. Kinahanglan mabaligya una siya deser na akay mga umaabot na pud ng mga buhi. Pero kung matanaw ninyo na ang imo gadyong manok na kusog man na kay ingon puhunan nimo na pang pakaon ni ana, okay kaayo kay kusog man ka ang imong pagbaligya, listo man ka kaayo. Napunta diri guys, mo na guys ang atong pagatiman diri sa atong mga hayop, sa atong mga Bisayang manok guys. Importante gayud ni guys, dili ninyo kalimtan maglista gayud mo sa inyong mga gasto. Kung unsa ang misulod, unsa ang manggawas na kwarta, imo gayud nang ilista. Kay kung wala kay listahan, unsa nimo pagkahibalo na miginansya ka o naalkansi ka. Mo nang importante guys, ayaw gayud mo pagpinulho, pagsuwat sa mga numero. Muna guys ang atong hidumduman, dili lang ta magpataka og buhi na dili nato na siya mahimong kwarta. Kinahanglan ang kwarta importante sa atong pagpamuhi. Munang ato gayon nang isod sa atong hunahuna na dili ingon lang na gusto nato mamuhi pero wala day kay ingon pa market sa imong mga binuhing manok. Kay kung ihaw lamang ang imong gusto, pwede lang ka magbuhi og isa ka hinangkan, makasudaan na ka. Pero kung ang imong gusto na makabaligya ka, na maka-income ka, dili gayud na pwede na ingon na daghanon. Kinahanglan na proseso para maka hinay-hinay mahalin gyud ang imong mga manok. Ug dinhira ko taman guys. God bless sa inyong tanan.